Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 6, bersikulo 14 ngadto sa 29. Si Hari Herodes nakadungog ni ining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon, nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, siya miingon, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan, apan nabanhaw. Si Herodes mismo nagsugo sa pagdakop kang Juan og sa paggaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi na manggod og badlong kang Herodes, dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan nakahigayon ragayod si Herodias. Sumad kadto sa adlaw nga natawhan ni Herodes, nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan og sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babaye ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Ug nanumpa pagyud siya, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siyang usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.